Karon mamalik mi sa agi kay dili mo nasaag. Good morning. Good morning. Karong manaka mi sa asa nga Bukit sa asa nga ba? Katok Ay Katok Ang kasabot mi, ang sabot na mo gabi. Na mi kaya mo sabot gabi nga. Hapiton mi niya. Alas 6. Kuan. O alas 6 amo din si Limbag. Si Marlon sa likod. Tapos sabot may alas 6 ang sundo niya ay para isa ka saganan na yan saganan gamit. So alas 6 na to, nagpa-alarm na ko alas 5 kay aron sayo lagi una ko mukan sa nangatok magbalik sa alarm. So pakurat na yan nangatok og kusog, so pinabangon og pinakurat po. Before na to ipakita agyaan ano na siya na day mga ambot para asa na yan isya ba magkaon na ni or sayahan ning kuan Pasahero. Pasahero dai may kay giuna okay pasahero inay bagay ano na ito. So karon to pakita na ako siya mga inay-nani pinat ba gimingaw siguro po nagpinat po. Hindi mo pinat, magay pinat ba? Paborito mo na akong pinat ko. Tata si Tapiyawo. Hi sa mga taga Cagayan uy. Oh, hello sa Ay, mga taga Bukit doon day. Cagayan. Hi guys. Hi sa mga taga Cagayan ba? Dong. Hi. Shout out po sa imong kuan uy kasi imong na taxi ba? Shout out sa mga anak na. Ayun, nag-drive doon. Shout out sa mga taga Cagayan. Ito pagkita na Cagayanan. Jan Lim. Kaya si Jan Lim. Siya juga nang gusto kay kanang mo ingon kana mag-vlog, i-vlog daw. So karon ato na jud ning i-vlog. Suway jud nato ning ma-upload na gyud ni. Karon kit-an jud ni ang pagkagwapo ni sa taga Cagayan. Na. Shout out kay Taxi. Shout out kay Taxi. Taxi boy. Yawa. Di ka mo shoutout to? Yan na. Banyak na din. Parking eh. Kita tagi parkingan do dito unahan. Tegal may street kilig. Enggak nih. Ayan guys, nakikita nyo ang daming sasakyan. Sabi na mong kamera. Dili man di ay.
ayun na guys, andito na kami. Tung. Punta kami sa parking. Huwag ka nangutana dito. Asang sugod. Ha? Huwag ka nangutana. Dito malito na lang. Padung. Asa mga tanah kong? Wala. Asa magsugod? Wala pangutanahay. Wala. Wala pangutanahay ni kung asa may paingon. First time na mo mayari diri sa Bukit. Asa nga Bukit yan eh? Bukit. Kampong Katok. Kampong Katok. Basta mo to. Pili mo dito. Ayun guys, saka na migsugod no nya. Waya mo may kasabay. Wala may kaibaw sakto ba na among giyagian pero asa? Kani kay sa kaanan man pod. Mas may siguro dito ta mo agi. Pag naog na ito ang kuan atong sakyanan. So, balik daw ko mi. A few moments later. Klaro pinaingon og dili daw diri tapos mao day gihapon. Dito din ta sila agi. Diri. Ha. Magpatuon na jud ta sa tour guide ani. Wala among tour guide. Naguna. Kana si John Lim wala among tour guide. Ay ito sa rin. Kuwari. So, diri matagikan. Kung hari ta sa red. Kung sa red ta. Pahinga na rin sa parkingan. May klaro. Dapat diri una ka. One. So, among ginauna og asa mi moagi nga shortcut. Shortcut. Uy, wala shortcut uy. Ah, may shortcut tayo na eh. Magtaas-taas itong lakwan ba? Mga turista na silang duha.
Mamalik mi sa agi. Kay dili mo nasaag. Kaning among tour guide gyud. Unsa? Pero medyo may masaagan ini dyan. Unsaon nga parehas banta first time na ni. Tatanawa na nga saag baliktar ro na ni. Oh, sige na. Ginagawa mo. Klaro. Sa asa na may agi yan eh. Wala na may katuda sa agyanan. Maayo ka mo agi daw. Kanay may kayo mo agi ni. Sige way agianan mo agi ka. Oh, nay nakabutang diri oh. Naata dinhi. Paingon ta diri. Ano to Sa magawas? atong kirita. Okay. Plastic. Layo pa, tara na. Tara. Layo pa tayo.